Nakatagdang magpahigayon ang Cagayan de Oro City Water District og public hearing aron hisgutan ang posibleng water rate increase nga ipatuman. Sumala pa nga ulahing increase sa buhatan niadto pang tuig 2014. Ani ang report. Gianunsyo karon sa Cagayan de Oro City Water District ang pagahimoong public hearing sa nagkadayang lugar sa syudad. Kiniaron hisgutan ang posibleng water rate increase nga ipatuman sa buhatan. Matod ni Dr. Jerry Canyo, chairman of the board sa COWD, nga panahon na nga magpahamtang og increase ang ilang buhatan. Labi pa nga niadtong tuig 2014 pa ang ulahing increase nga napatuman. Busa ilang gi-propose ang 40% increase gikan sa kasamtangang water rate nga 21 pesos per cubic meter o dugang nga 8 pesos and 40 centavos per cubic meter. Ang kaniadtong minimum household rate nga 218 pesos per 10 cubic meter posible nang mahimong 294 pesos per 10 cubic meter. Well, ang ato gid karon murag kung sa empleyado pa kana murag hand to mouth murag gayon ang atong operation, so wala gyud kita mapahamtang nga mga major repairs no and rehabilitation sa atong mga linya. So mao kana nga ang atong mga leakage, ang atong NRW nagkadako tungod kana sa kapit-o sa atong panudanan kay igo-igo ra gayon no ang atong kitaan igo ra sa dibayad sa atong mga balayron wala kita mga major improvement and development sa atong water district. Ang public hearing ipahigayon sugod karong bulan sa Hunyo. O kanang 40% mao kana ang atong ibubo ngadto usab sa mga repairs and rehabilitation o sa ato usab gidamgo nga investment nga pwede natong mabuhat pagtukod sa atong panggalingon nga water source, no? Dugang water source. Samtang gipangandaman na sab sa COWD ang umalabot nga pag-igo sa El Nino sa nasod. Kay numduman, Abril pa nagpagawas na og El Nino alert ang DOST Pag-asa kung asa posibleng muigo ang hulaw sa nasod gikan Hunyo karong tuiga hangtod tuig 2027. Busa karon pa nangandam na ang buhatan ilabi na sa mga pipes ug tanks aron aduna sila'y mapundo nga tubig. Panawagan sa atong mga kaigsuonan, katawhan, konsumante na kung pwede tunan nato no ang pagdaginot sa tubig, ang pag-recycle sa tubig. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.